tabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mga una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Harold, 29 anyos. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga customers nga gipanghatdan og parcel. Usa di ako ka delivery rider. Aron iyang hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi ka nangandam ronak. Sayo ka mo lakaw. O ma, musayo kog deliver sa mga parcel para mahatod na ko ang tanan og sayo. Ah, sige. Pag-amping nak. Gani na naman nagsigring ang iyang phone. Di ba mo tubag? Hello? Hello sir. May buntag sir. Maghatod ako sa imong parcel sir. Meron ako din sa gawas ninyo ha sir. What? Magawas ko. Okay sir. Darang imong sukli sir. Salamat sir ha. Paris ako sir. Kadiyot, Sir. gusto na ko nga anhi ablihan sa mga tubangan ng parcel para ko'y tikas. Sige sir. May problema sir. Unsa man ni ha? Gibinuangan ko nimo. Ha? Nga naman sir. Sapatos ang akong gi-order. Ngano bag man ni pang babae ang soda? Sigurado ka nga ako ni. Sir, tanaw pa nga sir. Ikaw man niya sa kuan, imam ni pa nga sir, di ba? Oo! Pero dili man ni mao akong order. Sir, kalma lang sir. Pwede nimong kontakon ang seller ana sir, nya ireklamo niya ngano nga kana mo isod sa iyang parcel. Sus! Giilisan na nimo ang sono. Mudos na ninyo. Hoy, akong kwarta ibalik. Di gina pwede sir. Wa man may sa ana sir. Ambi akong kwarta. Dala, oy. Unsa man hatag mo di? Nagtrabaho naman tao tarong sir. Habuang ka! Sabay hatag mo dili! Adi, yun ikaw! Recorded by X Thunder Gaming. Na hospital gid ko niya itong higayon na. Mayo gani kay gitabangan ko sa mga tao. Pero grabe ang akong bunog. Mao nga nakahuna-huna ko nga kinahanglan nga manubag ang nagkulatan ako. Ug niya, Unsa? Ako'y babayron nimo sa imong pagka-hospital? sir, grabe kayo ka og gibuhat nako. Bunog kay nga kong naong. Ako na gani may biktima sa inyong modus? Unya ako ba mo'y babayron nimo? Ha? Bahala ka! Pabayron giti ka sir. Bahala na bag ginaunsa. Unsa? Mo duty na kagbalik? Ma, bahala na.
Lisod kayo kung dili kong trabaho, ma. Nala, sige. Basta kay pag-amping lang jud ha. Dili na yung taon ko gusto nak nga mahitabo tog balik nimo. Ay, kabalakan ako, ma. Ma'am, ayong hapon, ma'am. Niya ko sa inyo haron, ma'am. Diris gawas. Ah, okay, sir. Ako lang ipareceive sa akong papa, ha? Uman ko diha. Akong tawgan. Mugaw sa dayon to. Ah, sige, ma'am. Salamat. Diyara, sir, oh. Salamat to, ha? Ah, kadit lang, sir. Hmm. Ang bayad di ay. Ha? Bayad naman ko nito. Wa pa man, sir. Kas on delivery man guni, sir. Si Udi man eh. Uy, mau ba? Uy, hala na, duty para ba akong anak na? Sige, ako lang kang bayaran dong. Ah, sige, sir. Salamat, sir. Ay, maayo kay sayo kang nauli ron nak. Mawagin, ma. Ah, isa man eh. Hello? Sir, unsa man yung binuang nga, ha? Imagipabayad ang akong papa? Nga human naman tog bayad ang parcel? Pero ma'am, cash on delivery man tong imong mode of payment. Human na lagi kog bayad. Di ka kasabot, ana. Ug unsa pa, naigisi ang parcel. Pagtanaw na ko, kuwangan ng item sa akong girder. Ma'am, wadyo ko'y kalibutan na, ma'am. Pasensya kayo, ma'am. Binuang nida. Magpa-refund ko ani, oy. Og iuli ang kwarta sa akong papa, ha? Kung di ka gustong mauwawan. Ma'am, ayan lang ko panghulga dayog ingon ana, ma'am. Wa man taong ko magbinuang sa kong trabaho, ma'am, eh. Kung di gani nimo iuli, di tagyud ka undangag tawag. Ma'am, Kung magmagahi gani gyud ka, ikihat ka. unsa? Sukad adto, wa nagi ko niya undangi og post og tawag. Nakasamok na gid siya nako. Og nahadlok sad ko nga iya pud kong ikiha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa unan na kong gika-enkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos na ko siya og pabayad sa akong nabayran sa ospital. Kay siya man mo ay nagkulatan ako. Ikaduhang pangutana. Unsa pwede na ko nga ipasaka nga kaso batok niya? Ug asa man kumuduol? Ikatulong pangutana. Sa ikaduha na kong naka-enkwentro, obligado ba ko nga mo refund sa kuha nga item nga akong gi-deliver? Ikaupat og katapusan. Grabe ang iyang pagsamok nako. Unsa may angin ako muhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako? Og base sa sitwasyon, pwede ba ko niya nga ikiha? Nga nagtinarong raman ko sa akong trabaho? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Harold. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw ug kay tungod ako usa ka abogada. Punto legal atong pagahisgutan karong adlaw, of course sa mga nay mga pangutana kabahin sa mga medical nga aspeto, no? Naa si Dr. Rene Obra. Busa ay good mog ka problema kay maski ka na mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga psychological, ang kanang mga depressed or naay mga problema kabahin sa mga ginadiling droga or any form of addiction, ayaw mo kaguol. Pwede ko na nato hisgutan, pwede mo na mong tambagan, tabangan, ipadalang ginang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante ha, kumplituha palihog ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana para mas masabtan namo kay dili gyud tanan nga mga pangutana kabahin aning particular nga topic sa balaod parihan og tubag. Magdepende sad gyud na sa inyohang situation, no? Ug giunsa pagkahitabo, there may be other factors that may lead us to a different answer, no? So, iklaro lang. Plus, we will really appreciate it kung pahibawon mi ninyong taga-asa mo. Di gani mo gusto isulti or isibya na mo or gamito na mo ang inyuhang pangalan as letter sender, i-note lang na din ha, kay sa drama, himuan na natog alias. Unya, di po na nako isulti, di po na isulti ni Rene Obra ang inyong address o taga-asa mo kung di po mo komportable nga among isulti sa kahanginan, ha? Among isulti on air. But we will be very happy gyud if you will tell us taga-asa mo para makhibaw mi ug asang dapita na naabot ang among tingog ni Doc Obra ug pila na ug unsa nakalay-an naabtan ang atong pagpanambag no sa ato ang mga suking tigpaminaw through the many years nga nag-on air ang ato ang programa. Kibaw mi nga daghan kaayo ninyo, batanon pa, daga pa, bata pa, panahon pa sa inyohang lula, maapil mog paminaw. Pero it would be very nice makibaw mi ug asa na daing dapita na ako'y last time ni greet nako taga Australia de ito siya no walang ko kibaw ka asa to siyang dapit. Brisbane Australia ni sulti de ito siya no and di pa kaayo ko nga makapaminaw siya kay kibaw sad mo nga nang makapaminaw dili lang man sa radyo madungog ang ato ang tingo guys, dili lang sa radyo mapaminaw ang ato ang programa aired all over the country, especially in Visayas and Mindanao regions. Naaman tay YouTube channel, naasad tay Facebook. Unya guys, manghangyo ko nga aside sa at Elaine Tantengco Bathan nga Facebook, please also like and follow my official page, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog lang og like ug follow sa page kay akong gitransition no ang ako ang page into an informative niya. Kung nasa may pangutana basin matiming pod nga on topic na siya nga pwede nato hisgutan. Okay? Letter sender nato karong adlaw, 29 years old, tawago nato sa pangalan nga si Harold. Unya, tig-deliver ni siya og mga parcel, rider ni siya. Unya, na ospital ni siya, unya gibinuangan ni siya no kay murag gipasanginlan manggud ni siya no, so murag namugay na ospital pa manggani siya, magpost pagid og tawag. Sumuni ang unang pangutana. Sa una kuno niyang gikaengkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos niya siya o pabayad sa iyahang nabayran sa ospital. Kay siya man maoy kunoy ning kulata niya. Wa to nimo gipablatter kay kung gikulata ka, the moment ba, kanay mga inani, dili lang tungod kay rider ka, anyone for that matter, kanang pagpanumbag, kanang pagbuhat og physical nga harm, pag-inflict og physical nga harm sa usa ka tawo, gidili na sa balaod. Kasong kriminal ang ato ang madangatan ana kung manakit ta og tao, no? And that is called physical injuries. Tulo na ka level, slight, less serious ug serious. Depende og unsa ang kagrabe ang igo nimo no og pila pud ka adlaw nga gakinahanglan kag pahuway or medical attention or nabalian ba ka, nasamdan ba ka and the like no. So gipablatter unta to nimo og report sa police right away para makihan nato sila og physical injuries. Ikaduhang pangutana, unsay pwede na kung ipasaka nga kaso batok niya asa man kumuduol. So mao to no ang ako ang giingon nga mo file ka
og kaso nga physical injuries nga naman kay sa imong pangutana nangutana ka og asa nimo siya mapaninglan for the hospitalization. Now, aside manggod sa criminal aspect nga imong ipasaka, nagtangag pud dinha uyog sa kasong kriminal ang danyos or civil liability. Diin ang tanang mga nagasto nimo sa pagpaayo, pagpatambal, pagpaospital, pagkawa sa imuhang pangita kay na-absent ka, dapat na niya bayran kung mapamatud-an nga sad-an siya or siya gyud or nabuhat gyud niya ang katong pagpanakit nimo or the physical injuries nga iyahang gibuhat, no? Now, ang kaning kasong kriminal manggod, magpa-blatter ta, i-file ni na niya, maghimo tag complaint affidavit, i-file ni na to sa piskalya kung asa nahitabo ang pagpangulata o pagpanakit nimo. Okay? Kung any barangay in Cebu City, adto ta sa Cebu City Prosecutor's Office. Ug sa Mandaue, adto ta sa Mandaue City Prosecutor's Office. Okay? Ikatulong pangutana, sa ikaduha na kong nakainkwentro, obligado ba di ay kung mo-refund sa kuwang na item nga akong gi-deliver? Now, usually, kanang mga items nga imuhang gi-deliver, as I know, sealed man ni sila. Di man ni sila abli, no? Unless abli na, dapat ang katong gidelivera nimo wa mo dawat unya the complaint should be not nimo automatic ngadto sa katong nagpada. Driver ra good ka, ikaw goy delivery man lang, dili man ikaw may nagpack sa parcel, dili sad ikaw ang nag-ship ana. No, the moment, manalitan, Manila na, daghan pagod nagiagian, di na siya gikan, no? So, takhan kayong factors and it's not just you. So, dili pwede nga ikaw lang ang mubago automatic sa responsibility unless ma-proven nga from the time gipak, kumpleto, from the time giship, nga basin ikaw, wala tuyo abaron, no? Nga nadanghag or nasayop, then that's the time. But it has to be proven. Dili siya automatic nga ikaw ang paangkunon, ana. And rarely gyud sa tinud-anay lang, rare kayo na nga ikaw mo'y pagpakasadon ang delivery or ang driver. Ikaupat, ug katapusang pangutana, grabe iyang pagsamok nako unsa may angay na kong buhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako. Ug base sa sitwasyon, pwede ba day ko niyang ikiha nga nagtinarong ramang gyud ko sa akong trabaho? Actually, no. No? Ang iyan dapat reklamuhan ba? Ang seller, no? Ireklamo pananglitan. Musulti lang ko sa platform, Shopee or Lazada. Naaman to'y complaint form dito. Ang katong buyer, adto siya mo complain. Dili ni mo as rider, no? Unya, ako, I will just take this opportunity nga mo commend, no? Hata I will extend my salutation. Dako ako ang pagsaludo og respeto sa ato ang mga delivery nga rider. Nakasabot ko nga dili lalim ang kanang inyuhang trabaho. Kanang ako usahay guilty ko. Kana ganing wala katultol or magsige nagpanuktok way mo ayo, way mo tubag kung mangayo na. Unya manawag sa cellphone di katubag, usahay ako. Sus, guilty jud ko ana. Pasensya jud kayo kanang mag-meeting ko di ko katubag usay wa ko kay last number malimot kung na di ko gipa-deliver kanang mga ingon ana di gyud taw na lalim unya ang ilahang oras gadagan init kayud kaayo uwan usahay mapas mo singot abog dili lalim, no? So ang mga maminaw unta nato, let us be respectful, let us be extra kind, no, sa ato ang mga delivery service rider kaning mga Grab, kaning mga Lalamove, no, kaning mga JNT, kanang mga mag-deliver sa ato ang mga Temo, Shopee, Shein, Lazada, unsa pa na din ha. Di taw na lalim ang ilahang trabaho, ha? So, panggaapod in taon na ninyo, respetuhi pod in taon na ninyo, give them the courtesy. Ayaw in taon silang pasanginli, ay nag-deliver na in taon na sila, no? Samutahin taon niyo kulataha, kano yung taong kulataho, no? And do not harass them, kay di na nila sa. Or, there is a proper forum.
No, kung pananglitan sad-an manggani sila, pwede mangyud na mo complain, no? Sa sakto nga pamaagi ngadto baron sa courier nga company kung asa sila na employ, no, or sa agency, ayaw do not take the law into your own hands. Ayaw kulataha, ayaw pasakiti. Gatrabaho ra pod intaw na sila. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.